Cebu Puericulture and Maternity House mihunong napagdawat og mga pasyente sukad ba sa niaging buwan tungod sa nagpadayong bikil sa management niini ug mga empleyado. Si Attorney Cornelio Mercado, ang representative sa maong hospital, mibutyag sa Sunstar Cebu nga ilan ang gipang refer ang ilang mga pasyente ngadto sa laing ospital. Ang temporary closure matud ni Mercado tungod sa nagkagrabe nga bikil sa management ug sa union sa mga empleyado daw nakamugna na kini og di maayong kahimtang sa ospital. Si Fundador Alforque, ang Vice President sa Cebu Maternity House Independent Employees Union, niingon nga nagkanayon ang management ug ang union o nagkauyon ang management ug ang union kabahin sa 20 to 25 pesos nga aumento sa sweldo sa 2015 Collective Bargaining Agreement. Apan bisan pa man og gi-record ang resulta sa ilang meeting, ang management giingong mibalibad og hatag sa ilang kasabutan. Gusto daw sa management mohatag og 1 peso nga increase sa mga empleyado, nurses, midwives, laboratory technicians ug ubang health personnel. Si Alforque niingon nga nagpadayon pa ang pagpakigsabot sa ilang grupo ug sa management apan matud niya posibleng mahitabo ang strike kung magdumili ang management sa pagsunod sa ilang kasabutan.